trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Daghang mga higayon sa atong kinabuhi, nga mapasigarbuhon kitang mopadayag, nga gihigugma nato ang Dios. Apan, daghan kanato ang mahikalimot, nga ang tinuod nga gugma, dili lang usa ka pagbati, kundili nagkahulugan kini og aksyon. Si Kristo niining ikaunom nga Domingo sa pagkabanhaw, nagpadayag nga ang nahigugma kaniya, magtuman sa iyang gisugo. Ug ang wala mahigugma kaniya, dili mutuman sa iyang gisugo. Nan, ato lang mapamatud-an nga tinuod kitang nahigugma sa Dios kung atong gituman ang iyang mga sugo. Ug mahimo kitang bakakon kung moingon kita nga nahigugma sa Dios apan wala nagtuman sa iyang gipabuhat kanato. Higugmaon nato ang Dios sa tinuoray diha sa atong inadlaw-adlaw nga buhat. Palihog manindog og simbahon ta ang Ginoo nga walay puwas nga nahigugma kanato. Dayon ta ang Ginoo uban sa mga pag-awit, ang kalipay na isinggit, ang Ginoo labing higpit. Dayon ta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay na isayaw o bulang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanod na ang trompeta, sa Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanod na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Igsoon, kung ang Ginoo na kanato, ang iyang kalinaw magauban sa kanato. Imagine, God with us, naa sa inyong kasing-kasing, sa inyong panimalay, di man niyo na ang presensya sa Ginoo ni Ana, naagod ang grasya, lipa ang grasya sa kalinaw. Ug ibaw ka, nga ang Ginoo, ang presensya, atong patyagan, no? Ang kalinaw, kung kita magtuman lang sa sugo gyud sa Ginoo. Mabitaw, na kada panahon nga kita di magtuman sugo sa Ginoo, makasala kita. Ang kalinaw mawas ng kasing-kasing. Munang, ang maandang kita pagsaulog ng Santos Kamisa, basol na to itong mga sala. Ginoo
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan pasiloon ng atong mga sala dadung ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios magagagahom nga Dios, himua nga magsaulog kami uban sa balasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo. Aron ipadayag namo ang among kinabuhi, ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Nagkauyon ang mga apostoles, uban sa giya sa Espiritu Santo, nga ang seremonya sa pagtuli, dili lamang maoy basihan sa kaluwasan sa tao. Ang unang pagbasa, kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles, atong paminaon. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia, gikan sa Judea, ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kun mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulon-ana, gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe. Busa, gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia, mangadto sa Jerusalem ug makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin niining butanga. Unya, dinasunan sa tibuok simbahan kaming mga apostoles ug ang mga pangulo sa maong simbahan, nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pundok, aron ipadala ngadto sa Antioquia, uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga tinamod ug ayo sa mga kaigsuonan. Ug ilang gipadala kanila kining musunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon, nangumusta sa tanang mga kaigsuonang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria, o sa Cilicia. Nakabalita kami nga may nagsamok o nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala namo sugua sa pagbuhat niini. Busa nagtigom kami ug nagkauyunan ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadalangan ha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe og si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy musayaw sa mga butang nga among gisulti kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon
sa dili pagsangon kaninyo ug sa laing mga palasunon, gawas sa gikinahanglang tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon o kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, ni dugo, ni mananap nga gituok, ug likayin ninyo ang pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magdaigunta kanimo ang tanang mga nasud. O Diyos, magdaigunta kanimo ang tanang mga nasud. Kaluyan unta kita sa Dios ug bendisyonan kita. Ipadanagunta ka nato ang iyang nawong. Mahibawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diya sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. O Diyos, magdaigunta kanimo ang tanang mga nasud. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya, kay nagmando ka sa kanasuran diya sa kaangayan. Ang mga nasud dinhi sa yuta imong gitultulan. O Diyos, magdaigunta kanimo ang tanang mga nasud. Daigon unta ikaw sa katawhan, O Diyos, ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlo kaniya. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. O Diyos, magdaigunta kanimo ang tanang mga nasud. Ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug si Kristo nga mihalad sa iyang kaugalingon mao ang tinuod nga templo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Atong paminaon. Unya, gigamhan ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kayong bukid. O gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios, nagigilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspi ug tin-aw sama sa bildo. May dako ug habog nga paril kini ug may napulog duha ka ganghaan nga gibantayan sa napulog duha ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan
sa napulog duha kabanay sa Israel. Kada kilid sa syudad, may tulo kaganghaan, tulo sa silangan, tulo sa bagatan, tulo sa amihanan, ug tulo sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad, ibabaw sa napulog duha, kasukaran ng bato, nga gisulatan sa ngalan sa napulog duha ka apostoles sa nating karnero. Wala ako'y nakitang templo didto sa syudad, kaya ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero mao may templo didto. Didto wala na kinahanglana ang kahayag sa adlaw ug sa bulan, kay nagdanag man kini ang himaya sa Dios ug ang nating karnero maoy suga didto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon siya mga tinunan, ang nahigugma kanako, magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, o nga akong amahan, ug ako muanha o magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako, dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog, dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Sultihan ko muni ini, samtang ako uban pa kaninyo. Ang manalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ikaingon, ikahatag sa kalibutan. Ayaw ka makabalaka o ayaw ka hadlok. Sultihan ko na kamo, nga mabiya ako, abang balik ako. Kung higugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Sultihan ko kamo ni ini, karon nga wala pa kini mahitabo. O ikinahitabo na ni ini, mutuo kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa wapa mahitabo ang eleksyon, nag-ampo ta nga magmalinaw unta og naay kalinaw. Karon human ang eleksyon, ang itang mas muampo pagyuta haron dunay kalinaw. Kay ba biyata, no? Sa niaging eleksyon unsay nahitabo nga ang pagabahin-bahin nato sa pamilya, ang panag-away, no? Ang kagubot, ang pinatyanay, maigsoon, ikinahanglan jud ang kalinaw. Ug mao nga karon human ng eleksyon mas maampo tag kalinaw gyud ay. No? Harong mas mulambo na kita. Mas kinahanglan kini. No?
Kaya alang atong nakadaog may unta nga ang ilahang pagdaog ba, they are humble in victory. Kaya timan niya biya, di ka makadaog wa katabangi sa mga tao. No? Way pagbulig sa Ginoo. O alang sa atong mga igsuon na itong pildi, no, dili unta yung wagtang kaikag yun. No? You should be proud that you did your best. You should be proud nga ikaw nga dili unta discourage pagpadayon sa pagserbisyo diha sigud sa tuang nasod. Kaya you don't have to be elected aron ikaw magserbisyo. Unta mga isuon nga kanino unta gyud nga malinaw na ta karon, nag-uli na ta, mag-usa na ta, haron mo lambo. Pero sa experience na ito mga isuon, nahibaw na ito maayo kayong malinaw na ta, magkaiusa na ta. Pero sunod eleksyon, balik sa tag-away. Manigingon sa Ebanghelyo sa atong Ginoo ba? Ni ako, hatag ko yung kalinaw. Pero dili sama sa kalinaw, gigihatag sa kalibutan. Kining kalibutan ng kalinaw mga igsuon. No? Di ba kanini? Murabag, kita ito busag. Urugway kagubot. Pero na ay kahilom. So kahilom, nga mahilom ang tao tungkol kay bisan pas daghang mga abuso, daghang mga problema, hilom ang mga tao tungkol kay mahadlok musulti. Dili gina kalinaw nga iya sa Dios. Wala kalinaw sa kalibutan. Mutigda na to, no? Ang experience sa parokya ba? Haruna ay kalinaw las manimalay. Daghang mga asawa, ito abusahan sila mga bana, bisag mga anak, pero di lang mo reklamo. Haron way gubot ang pamilya. Daghang pamilya nga bungkag. No? Nangabit ang bana, haron way gubot, ngabit sa asawa, way problema. Malinaw. Mauling kalinaw sa kalibutan nga kung dili ning kalinawa ang ako ang gida ninyo. Ang akong kalinaw nga ihatag kaninyo mo siya. Kalinaw nga iyang ihatag kaninyo mao ang iyang kaugalingon. Iyang gihatag to ang espiritu. Haron nga biyag sa espiritu magtudlo ka nato sa pagtuman sa iyang sugo. Ug niingon si Kristo, kung ikaw magtuman sa kong sugo, nagpasabot ng higugma mo ako. Tinuod kang higugma, mo na prueba. Ang tinuod nga prueba sa gugma, nga ni patuo ka sa kong sugo. Kung matabo gani na, mauni, ako o amahan, magapuyo diha kanimo. Sa ito pa, ang kalinaw ang tinuod mga igsuon mao, kung ang Ginoo anaa kanimo. Maunay tinuod nga kalinaw yun. If God the Lord is with you, ang Ginoo ana uban kanato. Munay kalinaw. Nga tawag nato angay nato nga ingon nato ang pingang gyud. Kung ano tay kalinaw mga igsoon, pumo San Agustin, no? Pumo San Agustin ba? Kung ang Ginoo na sa mong kasing-kasing, matagantaman nimo nang gitawag tug kalinaw sa hunahuna, kalinaw sa kasing-kasing, o kalinaw sa kalag. Pumo San Agustin. Kung plita na ang Ginoo kanimo, no? Sa mong kasing-kasing, wa ginang kabalaka diha kanimo. Wa na kabalaka. Kanaan man ang Ginoo, ang pagsalig sa Ginoo nimo. Kay pung pa sa gitawag tog mga psychology, psychiatrist, kini kining atong kadaghan mga kahingawag kabalaka na to, no? Mapitang Ginoo nga balaka ka, kada kabalaka nimo unsa man ang kapatas man sa kinabuhi nimo, salig sa Dios. Kaya kini kabalaka kung ito, di ba?
80% tuon ko rin kabalakan nimo sa mga problema nimo, di naman na yun gyud. O 15% yana nga kabalakan nimo kasagaran murag dili kay serious kay sa imong gihuna-huna. Og 5% sa imong kabalakan kaya na nimo. Ang problema lang kay tungod sa kabalakan nimo daghan na mga gabi hindi ka katuog, na stress ka pag-ayo. Tungod kay ang imong pagtuo pagsalig ng Ginoo anaa kanimo. Wa ka di ka aware ang Ginoo na kanimo. Kung nga ang Ginoo diha kanimo mga igsoon, ang unang muha ang kabalaka gyud. Kay naaman ang Ginoo. Pung pa niya. Kung ikaw ang Ginoo naa sa imong kasing-kasing, muwa naa ginan nimong kalinaw sa kasing-kasing. Naana. Kung naay Ginoo sa imong kasing-kasing, magmalinaw juga. Iba magkakiling kasing-kasing ito mga ingon ini Ang kalibutan, dako dyan kayo kalibutan ano. Atong kasing-kasing, gamay kayo ni. Pero wag ka kamatikod, nga bisag unsa kadako ang kalibutan, di ginawa pakatagbaw sa imong kasing-kasing, gamay kayo. Bisag punon pa nimo na imong kasing-kasing, tarang butang sa kalibutan. Ang kasing-kasing nimo, dili gina mapuno sa bahandi sa kalibutan. Di gina matagbaw sa bahandi sa kalibutan. May tagbaw bagod sa mga tao, kwarta, pangitag kwarta, pangitag dungog, sa politika, di na matagbaw yun. Kaya tinuod, di man na makatagbaw yun. Ang makatagbaw sa kasing-kasing sa tao, mao man ang Ginoo. Gibuhat man ang kasing para sa Ginoo. Ug hangtod way Ginoo sa mong kasing-kasing, dili jud ka diha gyud makaantong og gitawtog kalinaw. Muna experience ni San Agustin, no? Iyang kinabuhi gisuwang niya patagbaw iyang kasing-kasing, alindasay iyang kasing-kasing ningon siya, Lord, ang kasing-kasing alindasay nagmalinaw lang ni hantod kini, it rests in you na adiha ganin. Muna nga kasagaran sa mga tao, no? Kansa ang galinguwa sila kasing-kasing, niya ilahan puno ilang kasing-kasing sa butan sa kalibutan, mapuno ang ilang kinabuhi sa gitawag tog kanang kahakog, kaligutkot, kasuko, kay sa ilahang pagpangado sa butan sa kalibutan, di man maangkol yun nila, ug mao nga doon sila mga heartaches, heart attack. Only God can satisfy our hearts. Siya na yun, kay gibuhat para sa Ginoo. Ug naay sa mga kasing-kasing mga igsuon, your heart is at rest in the Lord. Naay kalinaw. Ug San Agustin, ang kalinaw yun sa kalag. Ang kalinaw sa kalag. Hangtod ang Ginoo na sa imong kasing-kasing, nakay kalinaw sa kalag, tuwa kay magtuman makasugo sa Ginoo. Mo na ang makadaot sa kalag kung di na ka mutuman sa sugo sa Ginoo. Ang sala mo magini, di wa ka mutuman sugo sa Ginoo. O di ka mutuman sugo sa Ginoo, ang mahitabo tanawa o. Mag-alindasay mo kasing-kasing. Makonsensya ka. Tanawa kada panahon o, nga ikaw mangawat. Mahimutang ba ka? Makapatay ka, mahimutang ba ka? No? Mangilad ka, no? Magpalablabi ka. Kung di na mo tumahan na sugo sa Ginoo, wad yun kay kalinaw. Wad yun ka. Kaya ang kalinaw ani, maurag yun nga, kung ikaw makatuman ka sa sugo sa Ginoo. Mabitaw, mga isuon, nga importante kaayo ba? Nga, we pray, mag-ampo kita nga unta matuman ito ang sugo sa Ginoo. Kinibitaw nga itong pag-ampo sa araw-ama namo, no? Kung ito lagi ng pamalandungan ba? Iwan ito gini nga, Our Father in heaven, hallowed be your name. No? Udaygon imungan, dili akungan. Thy kingdom come, ang magharian mo abot, dili akong giharian. Thy will be done, not my will. Kung kana lagi atong pag-ampo mo sa ikabubuton mo ay matuman, mga igsoon, pabatagan ginto ang kalinaw. Na tanawa ha. Kita dinhi, mo grita yon ang Ginoo man naa kanimo. Unsa mo gina usahay mo tag di wa ta kas ato lang gisulti ba. Pero kung Ginoo gani na kanimo, unsa man ato gibuhat ana?
We are trying to make aware everybody at isa na Ginoo na kanimo, na ang gugma kanimo, naa sa imong kinabuhi. Naa. Unya, kanang imong kanang naa sa imong kasing-kasing, kung ang Ginoo naa nay kalinaw, ug ipadayag na ang imong kalinaw. Ha? Ipadayag imong kalinaw. Sa misa, no? Ingon ta, atong ipakita ang gitawag dito the sign of peace. Unsa may atong buhaton ana be? Kung ingon ta show the sign of peace. Atong isulti pag ingon nga ipakita atong panag-inigsunay. Inigsunay. Nakabatigol ka na kana importante lipitan niya. Pakita atong panag-inigsunay. What do you do? Unsa itong buhaton? Matubang ta sa isig usano? Unya, ikaw magitubang na to. Unsa buhaton na to? Yango-yango, no? Ha? Mao ka na. Umtalo bitaw sa ko marwag-marwag. Pagkita to pa kiss up ato pa iniigsuunay. You know? How pakita diha sa sign of peace, pinain pa iniigsunay. What is good? Ana. Something is lacking. Ikaw naka-feel ka ni ana, murag doon peace gani ko ani ningon lang ni ana. Usa gani sa ang bungbong ato amang inana ang bungbong. Wala sa buot lang. Wa mata. Basta nang urasa mo ana-ana lagi ta, bahala na. Lay pag atong kunta to dito, wala kita hindi kita, no? There is something wrong in it. Suye ko no be kapalitan ha. Kung suye gini experience ni ini. Ipakita itong panag-inigsunay. Hindi matubang ka somebody. Matubang nga. No? Tanawa ang mata. Unya, unsay importante yung buhaton yun. No? Kaya di pa kami ayal ng yango. Kaya hinapon mo na. No? Pahiyom lang. Kung na ay pahiyom, lahi yun. Murag na ay peace. Kung pahiyuman ka, unsay bation mo? Mag-uol ka? Dili. Na ay yatubang ka, gitanaw gipahiuman ka, there is peace. Mabitaw nga, si Mother Teresa of Calcutta ba, ningon siya, kanang gusto mo og kalinaw, buhatan ninyo ni, ningon siya. Kay ang sinugdanan sa kalinaw, naa sa smile, naa sa pahiyom. Gusto ta magmalinaw itong kinabuhi, itong kalibutan, ingon siya, tanawan ninyo, dili gini malinaw ang kalibutan, kung buntugon ito ni pinagi sa gubat, gubot, mga bumba, tanaan, dili gina mao. Pero giina niya, buwang pa niya, gusto mo kalinaw ang kalibutan, buhatan ni. Kita na makabuhat ni ini. Kada adlaw, kada adlaw yun, no? You smile, pagpahiyom yun mo kada adlaw 5 times. 5 times. Ha? Buhatan niya siya. Pahiyom yun mo kada kalima sa ka adlaw. Pero ang inyong pahiyoman, pasmay lang ka na inyong mga kontra. Ayaw nang sa amin. Kontra. Kung maunay buhaton mo, kung maunay buhaton sa mga tao, sutiate ka, mabuntog yun ang kalinaw sa kalibutan mo, abot yun if only you use the power of the smile. Because when you smile, the world smiles with you. Kung mo smiling ka, maningon, life is worth living if you just smile. Naana siya. Pero basta na mga igsuon, kung ikaw mo tumang kasugo sa Ginoo, ha? Paminaw, tumang kasugo sa Ginoo, ang Ginoo na tuas taas, mo smile mo, He is pleased with you. O mo smile na ganing Ginoo sa itong kinabuhi, mga igsuon, mapahiyom na ganing sa Ginoo sa itong kinabuhi, naana diha ang kalinaw uban kanato. Amen. Nagato ako sa Dios. Magdahom sa katanan. Magbubuhat sa langit sa yuta. Maraming salamat sa Espiritu Santo. Yanan ni Maria na Birhen. Sa akin sa sugo ni Poncio Pilato. Lansang sa krus na matay o Ginoo. Kung saan sa mga minatay. Kalibro adlaw na banhaw. Sa langit na galingkod.
sa tuo sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya, natubong sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santos, Katolika, Kamitan sa mga Santos, mga igsoon, madungop kita sa Dios nga sa tiunay nga pahigugma kanato so walay kinutubang paagi. Sa matag pangamuyom ingon kita Ginoo, himua kaming matinuoron sa paghigugma. Himua kami matinuoron sa higugma. Alang sa simbahan ug sa mga namunuan niini nga mapadayunon nga mapagpatagamtam sa mga magtotoo sa ilang timus nga gugma sa Dios diha sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami matinuoron sa imong gugma. Alang sa mga bagong napili nga leaders sa atong gobyerno nga ilang pag-alagad sa katawhan, pagmatuod sa ilang tinuod nga gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami matinuoron sa imong gugma. Alang kanatong tanan nga uban sa grasya sa Dios, kanunay tang paningkamutan ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami matinuoron sa imong gugma. Alang sa mga masakiton, nga ligunon sila sa naghingapin nga gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami matinuoron sa imong gugma. Alang kang Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami matinuoron sa imong gugma. Alang sa atong mga hinigugmang nangamatay, nga magpauraray na sila sa sabakan sa may gugmaong Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami matinuoron sa imong gugma. Ginoong Diyos, tabangi kami sa pagtuman kanuya sa imong mga sugo. Isip pagpadayag sa mong tinuod nga gugma kanimo, nga Jesus Kristo among Ginoo. Amen. O sa ikasa ko kanimo, tungkol sa imong
Magampo kita kining sakripisyo dawaton sa itong maha magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa bagay paghimaya siya ngalan. Alang usab sa among kapuslanan ug niyang santos nga simbahan. Ginoo nagdaangat unta nga kanimo nga among mga pangaliya uban sa paghalad ining mga gasa. Aron kami nga imong gihinluan sa sala, maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Ngay ug matarong. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan ang matarong gayod. Magpasalamat malipayon kami pagdaig kanimo sa tanang panahon labi na gayod. Ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Karon si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kawala siya mohunong sa paghalad siyang kaugalingon tungod kanamo sa dihang imong atubangan na nalipod kanamo sa walay kunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga gihalad nga di na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, doy silang walay kunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Santos suburan sa nagkasantos, pagsantos ng mga gasa, mahimo kinalang kanamo lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang gagalingon mikuha siyag paan, pasalamat, mipikas, miyatag ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Kuha siya sa kalis, pasalamat o pag-usab og midaig, mihatag ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniro paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Namatay ka, tungod ka na mo, Ginoo. Mabanhaw ka, tungod sa imong gugma. Mubalik ka, ug maguban ka na, hangtod sa Ano paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan.
ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tong kaimo kaming giisip nga ngayon nga moatubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung lumigid mong simbahan sa ibang kalibutan, mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, o sa among obispo sa tanang mga pare. Ninuyo sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila, o ang tanang nangamatay, diya sa imong kaluoy. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himuha kaming makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa nakatuman sa imong kabubot na latas sa katuigan, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimo magagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong kitudlo sa itong manunubos. Kami ginuy mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, pagkahom mo ang himaya, hangtod sa Ginoong Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinoy ibilin ko kaninya kung kalinoy hatag ko kaninyo. Ay tanawa mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kunay manaakan ninyo. Now, sab kami. Pakita itong panaginig suunay. Smile. Smile. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of
ko din sa Dios na gawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, ko ang kay makalawat kanimo, apan ipabulong lamang mamaayo ako. Si Kristo pagkapkinakon sa kinabuhing dayon. Atong awitan ang Ginoo, ang awit sa masadya. Atong simbahan ang Ginoo, ang hari sa himaya. Atong halaran ang Ginoo, ang higpit sa kahigpitan. Atong dawaton ang Ginoo, kinabuhing way utlanan. Nabanhaw si Jesucristo, nabanhaw ang atong Ginoo, mabanhaw daw ang kaniya. Alleluia, alleluia, alleluia. Atong awitan ang Ginoo, ang awit sa masadya. Atong simbahon ang Ginoo, ang hari sa himaya. Atong halaran ang Ginoo, ang higpit sa kahigpitan. Atong dawaton ang Ginoo, kinabuhing way utlanan. Mag-ampo kita. Magagahom og tunay nga Dios nga nagtubos ka na mo alang sa kinabuhing dayon pinaagis pagkabanhaw ni Jesucristo. Padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko. Ihatag mo ang makasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Pinitudlo ang bertud sa pag-ilog, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Nga nga nag-antos tungo sa sakit o balatian. Nagkamo nga gipili siya pero mahimong santos. Ang iyang kasakit, nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kiniyam gipangayo ang Hesus Kristo imong anak. Nga buhi og hari uban kanimo diyas kay usa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Atong pasalamat sa donors and sponsors, atong mass participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Atong choir Flame of Love, no? Atong offerers, Sioni Guarin and B.K. Peralta. Atong pilgrims sa BEC Capitol, led by Jason Tezaluna and Divine Mercy sa South. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Nalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. Lipay kayo kunor. Makahinomdom ko atong gamay pa ko nga tuag ko kanunay sa simbahan. No? Mabuntag sa katikismo niya mahapon, mangawat og buwak para ihad sa mahal nga birhen.
Inyo nang gibuhat na nimo Nor. Gibuhat na sister niya na may punuan sa kalatsutsi. Akong kuhaon ang nga tagak nga kalatsutsi. Kay mahurot na gali sister, makainumdum ko. Kinsa tong silingan nga daghan bitaw kay bougainvillea, nga daghan nag-anaan ang mga sanga sa buwak. Mao sa to sister, manguha sad ko. Sa gamay pa. Because it's fun nga mangawat, no? Pero we have outgrown that. Kay murag nakalimtan to sister nga nangawat sa buwak pero out of love man gito para ihad na mo. Mahal nga birhen. Mahal nga birhen. Oo. Na mo lagi nindot kayo ang feeling nga mohad ka sa mahal nga birhen, no? Bisan galing mga dagko or mandi dili mandi na sa mga bata, no? Na aligre jud kayo basta buwan sa Mayo tungod kay Flores de Mayo. Nya na highlight ra ba di ay na honor sa Santa Cruzan, no? Ang Santa Cruzan mao gyapon pagpahinungod. Sa Blessed Virgin Mary. Santa Cruzan meaning ko ana siya in Spanish man ang Santa Cruzan, Holy Cross. Holy Cross. Na ko ana ni Queen Helena, no? Little history about that ni Santa Cruzan nga gipangita niya ang cross ni Jesus. Nya nakakita siya tuto ka cross. Nya kadtong cross gyud nga naayo ang masakiton mao tong cross ni Jesus. Makainom do may sister ana sa University of San Carlos nga kanang Reyna Elena ang among piliun sa una si Alma Moreno. Kawagyod Nor, unsa may imong kanang devotion sa nakatabang bagyod hangtod karon ang imong devotion sa mahal nga birhen kay mao man ang month of May, no? Devotion sa mahal nga birhen somehow. Ako makaingon ko nga ni-effect gyud sa ako kay kanang madribang ko. Tinuod sister kana gyud the love devotion sa kay Mama Mary. Sukad pag gyud na kaniadto hangtod karon ako ginang gibuhat. In fact na ami devotion every day karon nga nang retire nami aning Flame of Love niya ang mga members puros mga retired. So mo na ito ipangutanan ni Monsignor unsa joy kapuslanan ining Flores de Mayo sa atong kinabuhi, no? Karon ang mga tao mo tambog kanang Santa Cruz, no? Ang tanawon, pagkitaon na magkinsay Redlina, kinsa kinugapahan, unya unsay sanina, mo naman na starring ron, no? Wan aman pangitaan gitawag natog ang birhen gyud ba? Nga mo ay sentro gyud sa kasaulugan. Mabitan niya, importante kay nato ni na kining Flores ug Santa Cruzan. Usa kini siya ka gitawag tog religious kining kalihukan ha. Sa pagtuo nato ni. Yang tuyo ni mo lambo atong pagtuo, lahi pa panggama diha sa atong mahal nga birhen nga atong devotion niini nga mohatod atong aton ni Jesus. Agi nakalimti sa tiduk buwan mao na pagpalambo gina. Unya Santa Cruzan timan usa sa ni paagi nato kaniyan kita makailata sa history of the cross sa ato ang kinabuhi. So ang devotion Santa Cruz yun. So kung matikod ka, kini makapalambos ng espirituhanong kinabuhi. Yan mo niya ako ang i-warning kay marubag nawa naman yung panahon na karon. Ang birhen, ang cross, props na malang na. Natalaaw na ito, una magyugayo. Ang Santa Cruzan, ang starring, ang couturer ni ini, ang nagbuhat aning gagawon, kasi ko, mo na starring, di na ang birhen. No? Kaya nag-ilo na kisara na Elena, kinsay ray nag-unsang reynaha diya nagkakayo. Pero unta no sa tuang sa ulugan sa Flores de Mayo, bring back the faith, the devotion of the Blessed Virgin, o the devotion to the Holy Cross na adiha ang grasya. Hindi ba gayutala sa Santa Cruz, no? Kaya na ang mahal gabihin, yan na adiha ang mga sa galas, nga na ang virtues of Blessed Virgin. Pagkanindo juga ayo ba? Yan na ang history of the cross ni Saint Elena o Constantino. No? Gamay yung catechesis ni ini, mas kuanta, mas masinati ta ba sa kahalagan sa cross o sa itong gugmas mahal gabirhin. So, ang akong pag-ampo mao gyud, no? Ato nang gisgutan, kay kini is a beautiful gyud kaining tradition sa itong simbahan. Nga kadaghan nato sa nga bataan nagkaagitan ni ini. Unang we love the Blessed Virgin more
Because kanang Flores de Mayo sa gagmay pata naghalatag bulag sa malgabirhin. Unya, please, usa ka butang sa ni, labi pang Mayo or any time of the year ba, nindot kayo na madako kag gamay. Tanawag yun na, if you give a flower to somebody, mamama nimo, mauyab nimo, o whatever, doon na ginay magic. Muna nga, mo flores man sa Diyos, magdakog buwag sa yun, mga ikos mga bata. Yung mga hatag ko sa mga gabirhin, nindot kayong feeling yun, kaya mga gabirhin would smile. I can feel that he smiles. Kaya sabutan na God, Mama, I love you. So ay ginawag tanga in town. That's a beautiful thing. Ayun na itugyan nga to sa mga hotels, sa mga beauty contest. It belongs to our faith, to our church. And manay magdag blessings na kinabuhi. Amen.